Ginagukod sa militar ang tulo ka mga top NPA leaders nga nabilin sa kabukiran kansa lakip sa naengkwentro ni atong Domingo, Pebrero 15, 2026 sa sitio Takukon, kasapa do sa La Paz, Agusan del Sur. Sa pakiginabi sa XFM News Team, kang Major General Michelle B. Anayron Jr., ang commander sa 4th Infantry Diamond Division, nga ang tulo ka nahibiling top NPA leaders sa NCMRC mao ang Regional Secretary nga si Julia Cagadas alias Reda alias Kahoy nga taga San Luis, Agusan del Sur ug alias Jakim. Sa pagkakaroon na ang nabilin lang yun ang pinagtawag natin mga top leaders nila. Tulo na lang. NCMRC, North Central Mindanao Regional Committee. Ang ilang Regional Secretary si Julia Cagadas alias Reda, and then si Kahoy taga San Luis, Agusan del Sur, and then si Jakim. Base sa ilang assessment nga intact ang tibok NCMRC tungod kay tactically disadvantage sa ila tungod kay inihap na lamang sila nga nabilin sa kabukiran. Pero assessment namo is nag-impact ang tibuok NCMRC. Tactically disadvantage sa ila because of the preponderance sa atong mga kasundaluhan na nag-conduct of operation din sa may area sa sitio Takukon, sa may Walaudo, Tibaw. Matod ni Anayron nga kung magbulag-bulag sila, posibilidad nga dunay mo surrender. Hinungdan nga paubanan nila aron walay mutahan sa mga otoridad. So doon na yung mga sub-leaders na amo nakita doon na yung mga fielders unta. So di sila sa ilang mga kailaw, mga contact sila panagsa. Kung makalugar lang sila mo surrender. Pero ilang gaymon is example si Tado, doon na isang ilang ibalaan na grupo, paubanan nila. So dili sila mo, hindi nila sila nag-grupo mula na ang hitabo karon na ang sort on na ugong sa grupo para dili yun mahatagan di kumbaga dunay consistent nga maghatag og moral sa ila, consistent nga mo kumbinsi kanila nga padayon. Hisayran usab nga si Julia Cagadas adunay patong sa ulo nga 8.5 million pesos. Mga katropa, para malikayan ang problema o sakit sa mata sama sa katarata, pterygium, glaucoma o uban pa, tumar og Visionex Plus soft gel capsule. Alang sa nakiusang Pilipino para sa Pilipinas, ako sa Nilo Tabios, XFM News.